Okay class, maayong hapon sa tanan. Andam na ba mo sa atong klase karon? Yes sir, andam na kaayo mi. Ikaw sir, andam na ka? Ang sa klase andam na. Pero sa gugma, tiptipag yung sa kita. Magsugod na ta sir, aron makamove-on na ka. Sige, kumana man dito kampo, no? Humana na sir, oy. Kagaina ra, biya. Nakalimot na ka? Kalimot. Sama ra man na sa gugma. Gusto na ako sa limtan. Pero nakasuksok naman siya sa akong dughan. Ay nato sir, oy. Imong focus na karon. Is kami na para mi makaantigo. Makaantigo? Sama ka man na sa gugma. Nakaantigo man kung mag-inusara sa panahong nawala siya sa ako Di na dapat nato hisgutan. Ang nindot nato hisgutan, mix nato karon. Maubitaw na akong leksyon karon, hindi man ko maminaw sa tambag, tanawa karon akong lughan sa kasakit ni hubag. Na ayaw na kumpiyansa ana sir oy. Ma-heart attack gani ka ana. Sakto gyud mo. Nakadumdum ni nun ko sa una. Ako siyang gi-attack, pero ang gugma sa ako nataktak. Na sir, og sigara ka gugot din ha. Aw sigurado kami pod sa inyong mabagsak. Dili pod oy. Bisan og wa ko kapasar sa iya ha. Kamo sa ako graduate na. Kanindot ba ana? Di ay sir oy. Di na lang mi mo eskwela og naahon. Eskwela po mo. Para pag inyo pong matun-an, sa gugma, pwede ka pala niyang matutunang mahalin. Nalin sa sugod ini kataod-taod nabiya na. Di man po natos lang magugos. Mga ilang gugma, sa lain, igapos. Di jud ko karelate. Basta gugma-gugma na ang topic ba. Ay na, kay katong nanguyab ka sa iya ha. Wa ka sugta, kay bagut-butan daw ka. Bantog ra di ay naghilom-hilom ra di ay ni siya sir. Naghilom-hilom? Sama ra man na sa gugma. Pag muhilom na siya, sigurado, wa na. Nilingayo na siya sa imuha. Kaptan dapat ra ng ulo aron di makalingaw kaya. Isa kung saon ang ulo pagkapot. Kayang kamot, kusog man mo, kapyut. Kani kay naglami na ning istoryas gugma ba. Nah, mau na ni karon. Kalimot ko nga nagklase man da ita. Pagpasensyahin na lang ninyo inyong maestrong bastid na hugotiro. Pero oy sab, bahala og wa ka pasar sa iyang gugma sir. Mapasara lang pud mi ha. Ayun na mo kagul ana. Kaya ang gugma sama ra na sa pag-eskwela. Kung nasakitan ka siya ha, pag-break na mong duha. YOLO! Break time na lang sir. B, murag wala pa man ka nakasugod og klase. Magsugod na daay ko. Ang ato dayang lesson karon mao ni. Paminaw mo ha. Magsugod naman daay ta. Okay. Ang atong lesson karon ay ginatawag siya og mother tongue. Sabot mo na? Hala na ada ingon ana nga topic sir. Uy. Ana ra man na siya. Di ay sa kay nakalimot ko kay di man gud ako inyong teacher ani. Basta dara. Tarunga jud biya na sir ha.
Tarungon lagi. Di man ni para sa imong gugma. Nagara-gara ra. No! God, please, no! Imong dagoy sir seryoso. Ambot lang ka ha. Imong gugma sa iya ha. Kabisan, ingon pa siya, akong dagway seryoso. Pero akong gugma, way probitso. Okay ra na sir, kaya ra na nimo. Ako kaya ra lagi, pero ay sa, klase man dahil ta. Ka naman din naabot sa o niya na siya o. Kay mother tongue man ang ato ang lesson karon, mao ni siya. Ang inyong buhaton, inyong binisayon ang sentence na akong ihatag sa inyo ha. Okay? Ready na? Andam na ba mo? Oh, Tumabog andam na. andam na sir. Translate in Bisaya. Okay, translate ninyo sa Bisaya ha. Kung sa Bisaya, ano nga sentence? I miss you like crazy. Sige, ikaw na. Sus ka na raman di ay kasayon sa ana. Sayon na bitaw. Sama ra gina sa gugma. Sayon ma-enter. Karag masakitan. Karag baboy sa slaughter. Ana na sir o. Makabuang ang akong kamingaw sa imo ha. Wrong! Sige, ano pa? Ikaw, next! Mura ko og mabuang maghuna-huna nimo. Dili mao! Lain na po! Lain na po! Ako sa matron ha, i-translate sa Bisaya. I miss you like crazy. Ikaw ba? Ikaw. Kanay. Si. Imong gugma makabuang sa kamingaw. Di mao! Ingon mo, sayon ra. Wa pa man lagi nakasaktog tubag. Dahil ka na pang lain di. Itong, kanang gid mo kamutanan o pangutanon kung kinsa gyud makasakto sa inyo. Sige, next! Gimingaw ko sa imong gugmang makabuang. Samot! Layo ra kaayo. Layo ra kaayo. Wala na lain! Kinsa kahay makasaktoan ng tubag. Ako gimingaw sa imong buang Oo. Dili mao. Kinsa kahay makasaktoan eh. Wala na. Abi, last na lang ni. buang-buang ka sa akong gugma nga makamingaw. Dili mao. Wajoy, nakasakto nga tubag. Nara o, gusto mo masahit sa sakto nga tubag? Nara o. Unsa man jud di ay sir? Ana rao, wa may nakatubag no, ako'y mo tubag. Ang Bisaya o i-translate mo sa Bisaya ang I miss you like crazy, mao niyang tubag. Gimingaw ko sa imong buanga ka. I miss you like